Anyang laki din! Tatang, nagado a karpintero ang balin nyo nga alaan. Day tapay lang mo't adoming tinalayo. Nek, di yu amo ay analay ang karpintero ni Domeng. Nagadal day ta itag martilyo kas kada agragade. Makaparurod nga rod, nagposkultiro pa na. Apay aya, an-anuan na ka ni Domeng. Basta, sukatan nyo day ta a karpintero, tatang. Agbiruak iti kasukat na. Pagbiro kam ngay, kag nagginat ti singer dagiti daduma karpintero. Anya ti kayat mo, matarimaan da ti balayaw, wano saan, yaws. Anya ti makunang buseng, mabalinta ka din nga agsimintaw. Nagpintasin na talaga ni Los. Saan ang makauma aming mingmingan di kaslang hilaro pa na? Buseng, kasarsarita ka. Ay, nagpintas. Ha? Kasarsarita na kaya? Damdamagak no mabalintan nga agsimintaw. Sa bali mo titurong dagiti matam. Kititag nga rod ni Los. Kuskusilapan na kalangaro din, mingmingmingan pailaan nga may. Isimak nga rod. Tapno madlaw na ti ayat ko kinkwana, Pards. Perming isnabon na ka, Chip. Hay, Los. Kaano nga ta ama ibagak ti ayat ko kin ka? Los, ay napo. Ay na, nabsugak, buseng. Talaga gaya pa na imas nga gluto ni Los, ah. Los ng buhay ko. Anya ti kunak? Kunak, ay ayatin ka. Anya? I love you, kunak. Ay, lablabi daw. Tumakdar kayo dito lamisan. Takalon kunak di tananganan nyo. Boss, tumakder ka ka na. Agora ka pa imot, mabaling nga agpalpa kami pa, Los, my love. Di naman ang awagan itilab si Kadoming, ah? Nagungot ka mo, tay. Itapay laang busted kan. Buseng, sa baali mo na ito marmartilyon. Bayam, tapno maabutan. Nasakit sa amat tinakan mo yung bagaking kanilaws. Jackson kaya tagbiag bare. Ay, di mo ko na inday ta, buseng. Binastid na kong kahit Jack pa'y na ibagbagati at kong kwa na. Naglay na talaga ni Doming ang karpintero. Bilib akong kwa na. Bilib ka launa iti dayjay at tao, tatang. Malaksig ta saan anangin at isingir na. Pulido pa iti trabaho na. Iso na talaga ti manglib pa sa mga tarimaan na iti balay tayo. Kaya't yu asawan, mabayag pa dito dayjay adoming. Ikawan lipasan na nga rin at tarimaan ay. Kagurgurak man dayjay at tao. Kaya po, anya ti basol na king ka. Kumanigday. Tunggal kumitakan ko na, kiday a kiday. Sikagi, di mga kursunada na kasiguro Man ano kumama, baro ni Domeng? I never. Jack la kayat dahi a tao. Pakpakawan. Ay na, saan ka di akas ta anak ko? Tama nga no isuntuki di ti makatuluyam. Ay natatang agbakbakot aklaangan abalasang nubilang laang. Ipatpatarimaan nyo gayam day tabalay yun, Los. Wan, tagtad-tad kandaan nga minan. Dakkel mo't ati magastos yun dito, ha? Naglonak nga rodan. Tapno maipatarimaan min. Nalaing di agar aramid, ha? Engineer ka din. Anya nga engineer nga ibagbagamot. Karpintero laang. Aya, nagmayat ti trabaho na.
Amamom ni Domeng? Ay, wala. Amamo, katno ka aruba mi. Iso ti inala ni tatang ko. Nalaing ka nung amin. Katwan, ado ti mga alalakan kwa na. Ngampilpil yan na ti pagtrabahuan na. Kat swerte yo ta pagtrabaho yo dito'y balay yo. Iso, iti agpili. Wen, nalaing ngamin, kan talaga anagadal. Kagurgurak man. Apay ngay. Kasano? Kanayon ni agpasakid. Anya ti paspasagid na. Damagang pailang man. Agar-aram kan ka. Ay, diyak kaya tayo diya tao. Apay, adi mo kaya't kat naggagat. Ang corny niya. Sumgar amin adot-dot ko no kas di nga agsasao. Gagangay ti agayat Yibkas na tirik nanakan ka. Binasted kon Angam sige hata Kasla kay kayat nakit di nga agtrabaho dito'y balay. Takanayon na ka makita. Uy, hadagayang Prince Charming mo Pagtala ka man? Uy, barupay ni Doming. Saan ka madanagan? Tatalagang awan sabit na day dyan. Nalpasan na natarimahan da ito sa alas, baraw. Anya ti makunam tatang ay stay tatagaya. Kahit ko talaga ti trabahong Domeng, awan makunak. Agyaman ak ano wasta tata. Kigdawag ano mabaleng, isarunom at tarimaanin data kusina. Ay ko na. Saan ako ngagbiro kita sa bali a karpintiraw, tas ikalaangin timang lipas amin. Nagmayaran no wasta tata. Saan ka madanagan? Talibre amin dito balay. Libre ti kaninyaw, libre ti merindayaw. Tata, mabaling ka tingagkid daw keng ka. Anya day tabaraw. Ako ang aming gad. Ituloy mo nga iba ka, Domeng. Nilos, tata. Agayatak kinilos. Agayat ka kinilos. Kano ba abalasang daytan? Kan may sa, naungit dayta nga anak kau. Awan ti makaiturin nga umasinagkin kwa na, gapu itik kinasuplada na. Oray atata, basta agayatak keng kwa na. Ada iba kakin ka sikritaw. Anya day tata? Amaw, noon niya ti paborito ni Los Asidaan. Rabong. Rabong? Day talang? Ado buwan na, idingding na. Ado ti pangaramidan na iti rabong. Ay ka, iyalak ay ti rabong nga inaldaw, tata. Makamuka namang diskarte baraw. Basta imbakakin ka ti paborito na. Agyamanak, tata. Saan ko magkanta kontraan? No si kati kayatin na. Naragsakak, ano si katagbalin amanugang ko, Domeng? Nasurot ti kayat ko ako sina tatang. Kunakait ang magusto alam. Nalawa, kan nalinis akitaan. Ni Domeng, tinangaramid iti kasta, ta nagsarita kayon sama kanaw. Nagsarita? Iti uray kaano man, jak pulos kinas kasarita dahi a tao, tatang. Sinurot na laing kanaw, ti kayat mo nga style ti kusina. Adaya mo timbagbagakan kwa na. Agin indistorya kayon sama, ajak amo Ni tatang at tila ibagbagayo. Sa bagay, awan dakas na, no, kinawatan kayo. Pagsardangan yun a pagtrabahon dahi a Domeng. Tamang kita kayo iti kasukat na a karpintero. Apay ngay, Mark. Kaulbur magayam. Tila ibagbaga na kada kayo. Nagsarsarita kami aya iti dahi a tao. Di lagbain. Boseng, ada mga glot-loto ni Los ije kusina. Uy nga ro. Uray lagsala-sala na naragsak sa Asigak sa anya ti panagkunam. Ay kit sikaman, Boseng. No pagsasawan na kuno si patin na. Makamuli ta.
Saan kamot amatay no pagsasawan na ka, sipatin na ka, Busing. Sige nga raw, tasigak kasarita. Sige, Busing, daklang nito yung buya ka na kayaw. Siyempre, yak ipadpadlaw. Pasimple yak lang. Los, umayak man. Apa niya da ka dito'y Doming? Ing kaiji trabaho? Kahit mo ti rabong. Ha? Kahit mo ta itakawan ka. Umadayo ka? Nagdakasan ti panunot mo? Anya kalakit dinaya, Los. Uray sa nga sako rabong, kabailak at akawin, tapno ayatin naklaang, Los. Busing, ilaylayat na magking kanya aklo nga igam na. Nakita mo? Kauwang, Busing, imbag tapi manaw ka. Kay ilaylayat na king kanya binagka na palanggana nga naginawan na. Dandaninan insabwag king ka. Tuplada talaga siya. Apay niya timbagam king kwa na ya. Imbaga ati ayat ko. Bilibak king ka, Busing Nagturid ka talaga. Gagangay tagar aram abarua. Aho, no siyak. Jak maiturid nga ramidin na ita. Bartakan nagpaya, tapno maiturid ko nga agaran ti sangwanan iti balasang. Paray. Adaman damagaking ka. Anya na ita, Busing. Ado pa ka titirabong nila kay Pidring. Ne, apa na damag mo dita, paray? Mapana mang agtakaw. Ay, madiya. Naunga na di alakay, Busing. Kumamat iti badang. Nasaya at mat no sumardangan agtrabaho day di adoming. Tatalaga kagurgura. Nagpakada kanya, adda ka no aramidin na, iso asanda simbrek itay di kadwana. Kunak man ang inikat yun, tatang. Apay ko mga ikatay, kalpasan di kusina, tarimaanin na pa di banyaw. Amin mo't laangan. Birok-birok ang magayam, Saan ko abirbirokan? Ay, nambarak mo tamang birbirokan ko na. Sumrek ka na, itong bigat. Ay, uray saanan. Jack kayat ang makita tirupa na. Oh, apay anak katakder ka di tari daw ti kusina mi At ang amin ipapaitid king ka ni Busing ko, ading. Ni Domeng? Wen. Atoy. Nakasako mat dayta. Anya dayta? Sangasako arabong, ading. Talagang intakawan na ka itirabaw. Anya? Ay, di lang mabainan? Dito'y mo amarik na ti kinapudno ti panagaya na king ka. Nagtakaw para king ka. Agasam dat. Kahit amam na niya tinaramid ni Mang Pidring ni Doming anatiliwan na nagtakaw itirabong na. Anya tinaramid na kankwana? Kinama na iti badang. Anya? Kat, kumusta ni Doming ngay? Ay, 50-50 nga ron ni Doming. Anya? Ay, lumatay. Konsensyak pa Ayan na, tamaban ko bisitaan. Tatang, mapanda bisitaan ni Doming. 50-50 matkanon tibiyag na. Anya, apay, anya tinapasabak. Nagtakaw ngamin itirabong tatang. Alain tan tatang, amang ano saan tan amaabutan anabiyag. Jesus, sapay saan pa'y anatarimaan dati banyaw? Saan pa'y magkumaang matay? Tatang, nakakidamot ni Doming anak kaida dito'y papag ti balayda. Makasaupay nga ta. Magang angos pa'y nga ta. Dumawat ka ni ti pamakawan kinkwana. Dagiti basol mo, dagiti insawsawang mo, nagmamadi abalikas. Mangag na nga ta, tatang. Padasem Doming. Putputam ti ima na. Tapno putputan na mo.
isunti-sumbat na. Kaya nasawin, mangag na pa'y dagiti ipagam, alan. Unta ta. Doming, sorry ka dagiti na ibagbagakan ka idi Di na ko maalalyaan. Tamabutong ti alalya. Sige, agsaw ka lang. No agbyag ka pa'y kuma, sungbatan kan itiwon, kat agkasartan. Anyangay kat, matay ka matang. Magkuna amatayak. Nay, bimbaringkwas ka mailatan Doming. Kung ano sang ka nga gang angas. Nangag na timbagak tatang. Agasawatan at agos los. Hey, nagalistaw. Nyalaki din. At dan manugang ko analay nga karpintero. Domeng, mabalin at aramaanam tupay siya kasilyas may. Kan iraman mo matan di katrik abarbar babarok. Ay, tata. Day talaga ayam. Nyalaki din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.